Disaster preparedness sa mga tinunan ipatuman sa Department of Education sa tanang mga tunghaan. Samtang mipahingmang nousab ang DepEd sa mga tagdumala sa mga tunghaan kalabot sa istriktong pagpatuman sa no collection policy. Ani ang report. Buksan na karong Lunes ang Brigada Eskwela diin magtinabangay ang mga magtutudlo, ginikanan ug mga tinunan sa pagpanglimpyo sa tunghan aron maandam sa pagbukas sa klase. Gipatinaw sa DepEd nga voluntaryo ug dili pinugsanay alang sa mga ginikanan ang pag-apil sa brigada. Apan gidasig sa DepEd ang mga ginikanan nga mosalmot sa pagpanglimpyo tungod kay alang kini sa kayuhan sa ilang mga estudyante. All schools must be ready for the opening of classes sa June 13. Meaning, wala na diyo'y manglimpyo, so all classrooms should be set for classes. Gipasidan ang usab sa DepEd ang mga eskwelahan sa higpit nga pagpatuman sa no collection policy. Samtang gipangandaman usab sa DepEd ang paghapak unya sa mga katalagman hinungdan nga ilang ipatuman ang disaster preparedness sa mga tinunan. Gitutukan nila matunghaan nga naras sa disaster-prone areas sama sa kaislahan ug kabukiran nga peligro sa landslide. School heads are instructed to conduct earthquake drills, tanan ng mga kinahanglan nila to orient and to prepare our students in case simba ko lang moabot ni mga klase sa disaster. Samtang, gipahugtan sa DepEd ang ilang panagtambayayong sa Department of Health aron pagpakgang sa mga sakit sama sa dengue. Ilang gidasig ka matinunan nga magsulob og long sleeves nga sapot og taas ka kasunis aron di mapakan og lamok nga nagdala sa sakit nga dengue. We are encouraging all the stakeholders, the parents, the NGOs, religious and civic groups, even our NPA, to help our schools during the Brigada Eskwela. Alan Domingo, Balitang Bisdak.